Ako si Kukoy, ginaingon. Salamat nga gihatagan ko nimo og laing higayon aron kahulipan ko og matuod nga gugma og pagmahal ang nahimo kong kasaypanan. Morning na hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Dili. Di ko mo tuos imong gisulti. Buotan si Kukoy. Wa siya kabit. Doon na lagi siya kabit. Kibudian kasi mong bana. Imo ra siyang gidaot. Oh. Abi kay siya man ang akong gisugot. O gipag-aslan ako. Belyo, hangyo ko lang. Ayaw na pagsamok na ako. Kay bisag dili pa si Kukoy ang ako nabana. Dili gapon ko musugot nimo kay wa ko'y gusto nimo. Gidawat ko na nga wa kay gusto na ko. Naluoy lang ko ni Muday. O karon kamutuon ako, no? Kuya ako. Ha? Ug asa man ko nimo dad-a? Sa amo. Kasi nga na akong babae nga gikabit si Mbana. Unsa? Ka? Imong silingan nagikabit ni Kukoy. Oo. Ug dako akong pagtuo. Nga tuaron dito ang imong bana. Kay si Pirlin na may ang kabit. Mauna, nag-inusara ron to sa ila. Kay tuas probinsya ang iyang ginikanan o igsuon. Si, tanra yun. Kakuya. Tulo ka round gyud nga ako nakuha. Grabe sad ka kada Georgia na to kung dili ka mo kuha og tulo. Duha. Labing minus duha gid ka round mo ha. Murag familiar kaysa. Sige lang, Godoy. Ay, sige na, magsulog na ko sa karsunis. Muli na ko. Ay, basa, uy. Ha? Alang ano na. Ang imuhat po. Tanawan ito yakaw balik. Ako ni nga reserba sa akong asawa na unsa man kay. Aron di siya magduda ba? May kabit ko ba? Nagsigig yung uyang ang imo. Ay. Mura og kasudlunon pa sa ako, Ay. Ganahan Murag lisod na. ko. Ganahan pa, ka? Pero bitaw, sige, ipag-ilis na lang or makapauli na ka. Hindi na tamang katang. Mugawas man yung bana ron ba? Mugawas na ron. Tanawa. Bisag unsaon. Murag dili gid ko magatuo nga may kabit si Kukoy. Basta kay kadungog ka sa gisulti sa kong amahan. Nga naadiha ang kadas Pirlin. Naadiha ang imbana. Paabuton tan lang nga mugawas si Kukoy. Tanawa niya. Ha? Miabli na ang Kate sa bahay nga imong giingon. Tanawa? Hilong pa kayong pagkaabli ha. Di mabati no? Basin mugawas na yung imbana ron ha. Oh, hala! Siya yun! Siya na migawas! Tanawa! Ang akong bana tuod na. Ug doon ay babay nga misunod og kawas. Tanawa? Nipis kay duster nga gisulob. Lakrahas bra og panty Maong Pirlin yung kabit. Tanawa, pastilan. Kay kako sa papay nga kumpana. Og iyang giukuban ang apil nini. Unya, unsa naman, ha? Mutuo ka na gyud nga may kabit ang iyong bana. Silbahis ka, Kukoy! Silbahis ka! Kinsa na, si Imo Kukoy. kong giluiban! Kinsa na, uy. Ang akong asawa! Ayaw na yung pakita na ko, ha? Iya ka na lang sa imong kape! Net! Oh, ako'y nagdadin ni si imong asawa. Aron masakpan ka gyud nga nagbudi ka niya. Salbahis ka! May labtan mo kas kinabuhis lang tao da! Naluoy lang ko si imong asawa. O kung nasuko ka, hala, hamag! Hamag gayon! Magpatay ta! Hamag gayon, Kukoy! Ha? Nagsalig lang ka da. Kay dako kag lawas kay nako. Sito ko. Mulan? Be! Hamag ka di, be! Hamag! Kay ilang bulog ka! Kagamay ra ba ni mo? Bitaw! Sa! Dako ka og lawas. Dako ka nga tao. Pero ang imong bunal, ha? Nakita ko na, mura nagtunggoy-tunggoy sa akong ilo ka na ka. Ha? Di na makalipig babaya na, oy. Kay gamay kay na. Diya ka na. Uy! Ha? Kung nakakita ay, dagan ka ba lagi? Usa, hatlo ka ilang buyog. Tinuol bitaw nga, gamay ni ako. Pero niya mo ko'y tudlo. Ha? Unya, taas po rin akong dila. Ano, sa, sukol ka? Ha?
Makasuko na gyapon kong babae do! Iba mo sa kama! Pasaylo taon ko, day. Di na tumausap, day. Di na kumuusap, day, ha? Buwagan na nako si Perli, day. Buwag na ta. Ha? Huwag ayaw kabala ka. Ako'y mulayas din ni sa ato. Uy, day, ayaw, day. Imo man gastong pagpatukod aning baya. Ha? Ako nalay mulayas. Mapauli ko sa amo. Dadod ako ang gamay pinatong anak. Oh, day, ninit. Ay, nadalang ko atong Perli, day, ay. Mayam ko to siya mo daog sing along sa kuwagon. Pabida. Abi di mo do. Nagkadungog ra ba kong tabi nga mga bit si Kudusinit. Oo. Si Bilyo kung iyang kabiton kuman ka na do. Oh. Unsa to, day? Mga bit, oy, mga bit! Kadungog ko ng tabiya. Si Bilyo ay ang kabiton. Alage! Ako si Bilyo ay ang kabiton, tay. Mubalik ka gapo lang sa lako, tay. Kay kanang Bilyo, tay. Yan na. Kanang iha. Ay, mura na siya og nagkaon og wa, tay. Oh, Oo. Kita ko ang Bilyo, tay, oy. Pabida. Kita ka ng kuwan, tay, ka ng lollipop. O saman, Oo. Stick ang iha. Stick sa lollipop. Ay, nga nakagamay ang kabilyo, tay, oy. Stick ha, Oy, stick. stick by stick. Porbida. Oo. Unya do, buutan mas Bilyo. Ha? Basin Buutan? okay ra taon siya, og gamay ra. Do na mga babae nga ni kaglibig tumboy nga way tumoy. Oh. Bilyo pa ka nga, dunay gamay. Ah, tay. Salamat, day, ninit. Kay imo kong isugot, day. Pero, si Kukoy, day. Basi, magkikamatay siya na ako. Hindi na ba kumandok, day? Dako na ba kayo ko? Gibuwagan na ako siya, uy. Ug dili siya mangitag hasol. Kung mga bit ko, siya pitoy ng una-unang pangabit. Usa tanan na, manglakaw ta. Ug dad ako. Adto tas mabugnaw nga lawak. Udi, ninit. Tanay, day. Manood ako, tay. Tanay. Chicken, tanay. Dako na kayo. Tampasa. Hain na. Di lagi makita. Natabunan, balibo ko niya ko. Ha? Natabunan, balibo Dadi, kaya. Ay, ano di ana? Wala ko tumoy, tinuod. Yung, lawas naman din mo dako. Naunsa di ko mabusog, ani, pauli ko sa akong bana, mamatay ko sa busog, ani. Ikaw wala ka na eh. Musgod ka sa kong tubi at tila eh. Yan naman. Yan naman eh. Ha? Yan naman din ako eh. Ay, so, Ako na ikaw na eh. Ikaw na yung ako nila mo yung hindi na ko ano, ibantik kayo na. Salamat nga imo kong kipasaylo, day, ninit. Isada ko nimo, day. Di na gito mausab, day. Di na gito mausab nga mga bit ako nimo. Saan nga dadara mo ko itong Perligod? Una-unahon mo kaito siya. Pero, dong, Oh. nakasabi, asad ko nimo. Ha? Tungod sa kong kasuko ba? Oh. Gisugod na ko sa bilyo niya, may check-in, may og motel. Pero, Sige, pero unsa ha? Wa ka malipay niya, no? Mo ba? Tungod kay gamay kay ning iha, no? kay bao lagi ka. Kita ko, anak. Asilo ako dong ha. Daan palagi ko. Naday, salamat ka, day. Kalimtan-tantanan na itong nabuhat ng mga sayop, day. Labi na nga akong nabuhat nimo. Magsugod ta sa uno. Mahal ka, day, ninit. Mahal ko kayo ikaw, ug ang atong anak.
Gipasaylo ko nga akong asawa sa iyang nahimong sa, kay ako masanang naguna-una nga nakasa. O karon, malipayon na mi sa among pagpuyo. Mga ito mga kasama, ang kaagi ni Kukoy, dinining tulumanon. What's the style? Malipayo na ang pagpuyo style.